Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo po sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o gapitsa 20 na. Mga higala nining buwan karon sa Disyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gyapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karon butaga mga kaigilaan. Mga investigador misusi sa anggulo. May kalabutan sa gingong korupsyon sa flood control projects sa kamatayon ni kanhi DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Straight to the point. Ato ning klarohon mga higala ha kay ug unsa ka seryoso ang gobyerno sa paggukod ani nining mga problema karon sa flood control projects ha. Klarohon tanay kay kining kalit nga kamatayon ni Cabral medyo di gyud malikayan nga maglingo-lingo gyud ang katawhan. Maglingo-lingo gyud ha. Ato ning padayonon pag-analisar karon butaga mga kaigalaan gumikan kay number 1 unsa man ang iyang namatyan ha. Ato ning padayon mga higala ha karong buntagas to nga pag-analisar ini mga issues. Namatay siya mga kaigalaan kay dito sa Cannon Road. Gibiyaan siya si ang driver matod pa kay magpabiya sa mga higala so unsa may nahitabo niya sa Cannon Road. Number 1, pwede mahigala nga niambak siya, nag-suicide siya. Kana kung na-depress siya mahigala gumikan ning kaso ron sa flood control. Kay siya gud maoy planning officer na mahigala sa Department of Public Works and Highways. Ang tanan mo agi ngadto niya mga higala. Straight to the point. Siya maoy nasayod ining mga insertions o kini mga allocables mga kaigalaan sa mga magbawalaod. Straight to the point. Daghang nahibaw-an kini mahigala. Si Engineer Undersecretary Maria Catalina Cabral. Straight to the point. Unya, ang iyang kamatayon, misteryoso gyud mga suking tigpaminaw. So una, og namatay ni siya mga higala unsa man, niambak siya dito sa Pangpang, nag-suicide. Number 2, naligas ang tiil dito, wa tuyo mo nandito sa punita sa ubos. Number 3, malagmit nga gitukmod siya sa tupang murder kining maong kaso. Straight to the point. Number 4, mga kaigsunan, o mahimo nga patay na siya, gilabay dito ni Store. O gunsang pagkamataya, dili to mo'y namatyan tong paglabay, kana kung murder manggaling. Pero labos tanan, ipangutana sa dato mga sukit ipaminaw, unang-una, murag yung salida, no? Murag yung salida mahigala sa Hollywood, Tanawonon niya, dili malikayan, dili sa ingon nga insensitive ta, but because nag-involve kini og trillion pesos, nag-involve kini billions mahigala nga korupsyon sa flood control. Straight to the point. Unya, nagtrabaho ni Mahigalas Cabral more than 40 years. Diha mahigala sa Department of Public Works and Highways sa tupagikan sa bisang kinsa presidentiha nga nagsugod na mahigala ning flood control projects. Nagsugod ang korupsyon sa flood control ug uban pa. Suito Ines Cabral, Unya, kalit kaning iyang kamatayon mga sukit tigpaminaw. Straight to the Mao point. na nga tan-aw ni, unang-una sab, susiyon sabo kag teleserye mahigala, tuo kag na sa movie mahitabo. Pero karon mga kagilaan medyo daw susama man kini mga panghitabo karon sa atong nasod. Straight to the Kaya point. pagtagad lumutaga sa atong pagban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Mura point. bag mga sugilanon ba? Mura bitaw mga plot mga kagilaan sa mga CIA, kanang mga FBI, kanang mga salida bitaw ni store sa kwan. Mura ginana ba, no? Unya, mura man ni mga higala og magtuo ta mga higalag naara na makita mahigala sa mga sine. Naara sa teleserye karon mura magig teleserye ni nahitabo ron. Straight to the point. Katari pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. driver karon ni Cabral ato nang ipakita og balik kay bawo ko nakakita na mo but atong ibalik mahigala pag pakita ang video medyo ang reaction ang demeanors driver medyo dili malikayan nga ang mga tao
Maingon nagsulti ba kas tinuod ang driver or mura man og lahi ang demeanors driver? Straight to the Aon point. ta sa ni mga higala. Unya unsa man ni Cabral? Unsa man ni sa duna ni bana? Di man na malikayan yun. Kung moingon tag in-depth investigation, tan-awon gyud nato ang tanan. Ang tanan ang gulo naa ni sa bana or wa ni sa bana, nagbuwag sa bana, naa sa mga anak, kay isa iyang speech mga higala baya, ha? Kabantay ka kasamang Inday RV, ang iyang speech katong nadaog siya mga higala sa tagaan siya og kini niyang award. Medyo niyang acknowledge nga doon na sa duha ka mga anak nga babae, pero ang kini niyang matawag na to mahikalag bana murag wa man kay ma-acknowledge ni. Ya karon murag doon na mahigalay nilutaw nga miingon nga ang bana nga okay mauna kuno na unya dili na ipa-autopsy. Straight to the point. Di man ni mahimo. Billions man ni itabo ron nga kwan. Involved mahigalang kwarta. O follow tag police procedure. Ang gobyerno mahigala bisan pag moingon nga atong respetaran mga kagalaan ang privacy, of course. Atong respetaran privacy. Pero kini mahigala kung tinuod nga ang administrasyon ni Marcos, tinuod mga higalang seryoso sila pag-imbisigar ining flood control project, ipa-autopsy ng patay lawas si Cabral. Straight to the point. Dili kay ingnon ta mahigala nga okay naman. Migawas ron mahigala matod pa nga ni aman ang bana ni gawas man. Nga niingon nga okay na mauna to. Niya dili na nako ipa-autopsy. Kay mauna to. Straight to the point. Nga tanig pagtagada kay di man malikay ng mga tao tanan ba nga mga anggulo magduda man si Cabral ka to? Wa ba ka to mag labay dito laing babae nga pare-parehan niya og kwan? Pare-parehan niya og bayhon? Straight to the Kaya point. pag-abot ka ba sa mga reporters dito sa area, wa na ipakita ang allegedly patayng lawas ni Cabral. Kay matod pa mga higala, giputos naman. Perti man pagkagubaa lagi kay dito man mahigala sa pangpang. Amo na nga wa na ipakita. Pwede, pero ipa-autopsy. Straight to the Elisod point. ng kalaki ha, dili sa ingon nga insensitive ta. Pero mga kaigalaan, ang tanang anggulo atong susihon, kung tinuod ba yun ka nga sa Cabral ni. Straight to the Ang point. driver ni ini mahigala gikonsiderar na karon nga person of interest tungod sa kamatayon ining kanhi DPWH Undersecretary nga mao si Maria Catalina Cabral. Straight to the point. Gobyerno nangandam alang tinguha pod sa pikas gamahin, pagsakmit og pagbawi sa mga kabtangan nga giingong konektado ngadto ni kanhi kongresista Saldico. Straight to the Sa point. pikas bahin kanhi DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara miuli na sa kapin 71 milyones pesos nga salapi ngadto sa nasudnong kagamhanan. Straight to the point. Isip ni kabahin sa restitution process subay sa flood control program. Straight to the point. Una na sa Alcantarang nakauli og 110 million, karon ni uli na sad mahigala og 71 million. Sa to pa na say nauli mga higala nga mga 181 million. Kasamang ni store, no? Kuwang pa kaya ngiyang gisaad mahigalang iuli 300 million man. Nganong gitagi-tagi man ni Alcantara unsa ba ka, ha? Iya pa ning gipang withdraw sa asa nga bangko or unsa man. Kini ni ang naglisod sa withdraw ani or unsa man nagasto na unya nang ngutang na lang siya iuli. Bahala na kay ni naman ang higala ning maong problema iuli gyud nimo na kay establishar man gyud nga ikaw maoy district engineer nga ubay-ubay gyud na dawat. Straight to the point. Paningkamot po ning Alcantara mahigala nga kanilay siguro siya karon nga iyang iuli lang ni Minilyon kontra sa mabilanggo siya mga sukitig paminaw. Straight to the At point. rin pagtagad lubutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin kanhi hipi sa Philippine National Police nga si Nicolas Torre III gitudlo isip bag-ong General Manager sa Metropolitan Manila Development Authority kun MMDA. Straight to the point. Tudlo ni sa Malacanang mahigala. Kumusta man isugot na ba story Inday RB sa pagtudlo? Konforme na ba siya mahigala ining pagtudlo? Unsa may nahitabo? Kay mahimo man mahigala nga itudlo kadi ka modawat sa posisyon nga gitudlo nimo. Straight to the Kay point. unsa man ning pagkatudlo mahigala sa MMDA? Tinuod ni nga pagkatudlo nga sinsirong pagkatudlo ni or ulog-ulog lang ni nga tunturi. Ay itanggal sa megala isip PNP chief. Mas dako man ang PNP chief kunta sa MMDA manager. Ang sama ni ulog-ulog ni or baka mga higala makarealize story ulog-ulogan ako ining kalakihan. Ang sama ng MMDA dito mga higala na sa
kinini ang matawag na to Metropolitan Manila Development Authority mga sukid tigpaminaw. Dito ra ang iyang jurisdiction. Whereas kung PNP chief siya mga higala, tibuok Pilipinas ang iya mga higalang jurisdiction. Straight to the point. So unsa man ni mahuna-hunaan ni Tory may galag inyo kung gilug-ulugan para nga mo resign ko sa kong pagka PNP chief. Karon si Tory mga higala bahala na og nagtudlo na may galas BBM og laing PNP chief. Dili gyud ma full-fledged kini maong PNP chief. Kay si Tory di man sa gyud siya bahala na lang magkinaon sa dili siya mo resign. Sa ang PNP chief karon nga sinartatis, magpabilin na gyud gapon mga higala nga acting PNP chief na gyud kutob. Kay ang si Tory mga higala nga naa diha di man pud resign gyud. Bahala na kinaunsa rila ko. So kini mahigala analisaron ni Tory ni nga kining tagaan kag pagka MMDA manager unsa man na kini ni ang tinuod gyud ka nga tagaan ka anang maong ranggo para mohawa kas PNP or gyulug-ulugan ka or gi hapu-hap lang ka. Magaling pagtagad lumutaga mga kaigalaan sa itong uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Tanaw na ito may gala, unsa man ni story. Unsa ka smart ni story mga sukit ni paminaw. O unsa ba gyud kay human sa mahigala gigamit sa administrasyon ni Marcos. Pagdakop mahigalang Pastor Kibuloy o pagdakop mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gitangtang sa mga kaigalaan sa pagka PNP chief. Bida muragwa makasabot story adto mahigala mura sa mura sa gilabay lang kalit. Mura mahigala giitsa lang og kalit. Karon giingnan na pod siya mahigala ang himuong MMDA manager. Una ni Tory ni unsa ni inyo tinuod ning inyo o ulog-ulog ha? Kay imong tan-awon mahigala gitangtag ka pagka PNP chief nya taga-tagaan kag ranggo. Say hatag ni mo ranggo MMDA? Dako ng rangguhan ni MMDA pero gikan magkapagka PNP chief. Kadako anang diferensya. Og MMDA ka metropolitan na imong ang under, di pa gitibok Luzon nga na inderbe. Diara ka mahigala sa Metro Manila. Ang imong pagka PNP chief tibuok Pilipinas. Murag hawd si Tory mahigala bisag asa nga suoks Pilipinas madto siya sugaton siya sa mga sakop sa PNP. Unya napay banda mga kaigalaan labaw pa presidente mo tunga sa asang lugar mo adto. Ay magkunboy niya mga sukid di paminawas kangil ngiga. Abot niya bisag asang lugar mga kaigalaan sa tibok Pilipinas. Nagoy mga sakop sa nagoy PNP tibok Pilipinas. Abot niya tanan saludo mahigala gikan sa asang region mo adto sugaton mahigala murag labaw pag artista to daghan mga higala mga photographers labaw pa mahigala presidente mo tunga dito mga kaigalaan daghang magconvoy nga mga sakyanan perting ngilngiga to story mahigala niya karon imuon kang MMDA manager Manila ra kutob imong scope. Of course imong sakop nito mo kuan nimo mo tahod nimo. Pero pag abot nimo to Northern Luzon, wala kang Bisaya, sawa na. Wala kay sabay kuan nimo mag-under nimo diri. So naon pagkadaghan ni Tory ni mahigala unsa man ning kalakiha, ulog-ulog ni or kompromiso ni kunuhay nga tagaan aron nga kini ni ang mo resign na siya sa iyang pagka PNP sa iyang posisyon diha mahigala sa PNP. Straight to the point. Ora na siya mahigala nga mayor sa iyang post unya. Ora ni ka mga kaigalaan bagagi kanana ang gihatagan og gikuhaan og chocolate si Tory katong mahalon nga chocolate di lang kumungan mahigala sa brand kay murag tag nag-advertise. Gikuhaan og chocolate nga katong mahalon gyud katong kini ni ang imported nga chocolate nga gipulihan og tira-tira. Giinan ayaw lang kasuko, ayaw lang hilak do nga gikuha mo chocolate di ay tira-tira o di adong di ay tamarindo.
Katong pagtagad lubutagas tubad-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kontrobersyal nga kontraktor, Sara Diskaya gibalhog sa presuhan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to the Si point. Diskaya miabot sa Subo alas 6:13 na sa hapon. Dugay gini ni abot mga sukit ti paminaw sa man na-delay ni ang flight in the airway. Ni ining Sara Diskaya naa na sa Lapu-Lapu. Kisay gusto mo bisita Diskaya, bisitaan ninyo na sa Lapu-Lapu. Ambot lang ka mga higala si Doc Frasco mo bisita baka niya kay doon na may projects Diskaya diha mga higala sa Kutkut Liluan. Dili malikay mahinumdum lang tan Doc Frasco mga kailan kay na may projects Diskaya din ha. Kumusta magkapon si kanhi Governor Gwen Garcia kay doon na bugoy project si Diskaya mahigala dito sa kinini ang kuan dito sa may south nga bahin mga kaigalaan nga diin na gika kontrata putos Kapitulyo panahon mahigala nga si Governor Gwen Garcia maoy gobernador sa Ugbo. Straight to the point. So, kumusta man mo? Kamong doon mga projects ni Diskaya na anak karon sa Lapu-Lapu, bisitahan ninyo. Alas 4 na sa hapon ni take off dito sa Naiya mo na niabot diri mga alas 6 sa 13 na. Andun ay projects din sa mga Diskaya mahigala bisita apo ninyo oy. Doc Frasco na may projects Diskaya na Kutkut River. Di ba Dok? No, good morning nimo Dok. O ang imong ugangan nga si kanhi Governor Gwen Garcia, di ba na may project ini nga kinini ang dito sa Hinatilan katong sa patubig sa Hinatilan. O, di ba? So suod mo ani kay do na mo mga projects. So mata-matao gahapon. Straight to the Asa point. baka basta-basta makadaog og project mahigalas gobyerno wa kay koneksyon. So dunay koneksyon so mga ang mga tao na minaw ro may kung nga amigo de sila, amiga de sila. Kunya kana inyong amiga na priso naman, amas Lapu-Lapu, dol-dol naman bistaan ninyo At ay pagtagad lubutagas tumanuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang paglusad sa electric vehicle taxi sa Metro Cebu gisuspenso una. Samtang nagpaabot pa sa himuong public consultation, sumala pa mahigala ni Governor Pam Bariccuatro. Straight to the Kaya sa ni point. isyo mahigala ini mga electric taxis mga sukit ni paminaw. Ni protesta sab ni ini mahigala ang mga kini mga taxi operators ni ining maong electric mga higala nga vehicle taxis. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Number 1 sa balita. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak, RMN, radyo mo, nationwide. Tatak RMN, radyo mo, nationwide. RMN, radyo mo, nationwide. Sa musika, kanakawanan, kwentuhang masaya. Sa Straight to the point. Sayop gani ang sabon nga mapalit na ay consequence 10 harmful germs. So choose the new Safeguard with complete 10 germ protection. Targets and removes 10 harmful germs. Karon, mas gipad ako o gihimong mas sulit. 18% more. Same price gihapon. From 55 now 65 grams. Use Safeguard aron likay sa consequence. Better safeguard than sorry. Try new Safeguard 65 gram sachet at plus 18% more, same price. Dad's got plans he loves to build. Give him a drill or a wrench, he'll be thrilled. Mom's out back, her plants look grand. She loves some new gardening things. With tools that help and lights that glow. Gifts that last and help your home grow. From hammers to drills to decorative items. Bring you cheer, so ace your Christmas, ace your gifts. Shop your gifts and more at Ace Hardware. Ako si Catherine Singcon, 40 years old. Sa buntag, usa ko ka full-time employee. Sa gabi, full-time nanay ug asawa nako.